Hoy, salamat kay Kuya kay nisugot ka ba nga tabangan ko ni mo glaba aron makasyata. Aw, may problema na para makasyat lang yun ta. Sa mingani rinay magkayaw tagay na kayo na kay ba. Pagulat diha. Ulit pud kay ka. Ayo, Paps. Kinsa man ron? Uy, grabe. Mingawan ako si mo ay magsyat siguro ta. Ali, sunod sa diri atin. Sunod. Holigo sa diya. Uy. Ako lagi ni dayo si mo diri ba kay kabalo ko nga kanang commander niya isog kay nabatasan. Bigay kabalo ka koy. Mao ging nakaundang og shot no kay tungod ana di ko plagon. Aw, ana magyud na. Magsyat ta. Ako naman ni ato diri go, di na muutang malakaw. Sige, way problema na pero manangin sa ko siya ha. Di na lagi na masuko lagi na nabitaw ta diri sa inyo ha, masuko gyapon. Ah, sige, di lagi na. Pagpalit dito ka. Ay napagkot-kot diha. Ako ni bahala. Oh, mo na ganahan ako. Mapa ni Dayo, mapa si mo bangka. Ipot lang ka diha, kay mo palit sa ako. Sige, dali iha kay uha na kayo na ka na. Kani, makasyat na yung kubalik. Uy, Paps, bugnaw kayo. Uy, kakuyaw ba? Kasi nga nagingon sa inyo ang mag-inom mo. Patay. Dawa, abi kong natulog. Ikaw, Joji ko ba? Ikaw, Joy mo daning anang papli mo inom ba? Oh, grabe pagkadamoy. Ako naging isulong diri ka paploy kay para dili nimo siya kasab-an. Mugani po. Hilom diha. Musay kang demotion pa jud ka ha? Ang bigin ang good me daw. Karon nabitaw. Maugid po. Pagbigdi na good me, wala na biyak ko ilaglag niya. Wala po ko inom-inom. Imbis na kaundang na ka nang inom ba? Ibalik na pug ka kay tukod na ng barkada nimo. Sakita po kayo mo istoryan mo damoy. Sige na good po. Grabe, di po ka maluwi sa mga. Asa man ka mag-shot na yung mga babae. Ito, Paps, tama jud. Daggan jud kay nig mga rason ni mga tibaghak oh. Bitaw daw, pangyoan lagong ko daw, one time lang. Galing isa lang kabuok. Kalagot na lang jud. O sige, pagbigyan ta mo. Pero tabangig labas si Paploy ha. Oh, laba lang. May problema na. Sige, panglaban na mo. Uy, magkasog ka abridor kay uhang na kayo ba? Ay, napagkuha. Gusto ni pagtuon mo ako, dala-dala ka brindon na, dari oh. Yati, gahiyag ni po ni mo kuya. Hoy, salamat kay Kuya kay nisugot ka ba nga tabangan ko ni mo glaba aron makasyata. Aw, may problema na para makasyat lang yun ta. Sa mingani rinay magkayaw tagay na kayo na kayo ba? Pagulat diha. Ulit pud kay ka. Oh, Ana ba? Ni ae. Tagay po si kuano, dungkoy kay uhaw na po ni ba? Patay jam. Puno-puno ako kay uhong kamil ba. sirok pud kayo ning isa. Oh, Hey, salamat kay Dam. Kalami. Koy, okay kayong diskarte no. Okay ha? Daga ko perminti diriya kay aron makasyata ba? Bahalag man labata. Aw, what problema? Matik na. kasi nabot yun yung mga tibaghak oh. Kapangita jud paraan.